Unsay nawala? Kauban ako ba? Ay, lagi pwede lagi. Dugay naman tang wala. Di na ako gusto makita sa imo ha. Sa mukha ni Moy. Ha? Asawa nito ni mo? Da, paserte sa buwang. Asawa pa nagsunod-sunod siya ha. Gaya niya mo agi. Ay, Dara. Atik na po na siya oh. Ops, asa ka? Pagyar, gugubi. Dugay naman gutang wala. Kauban ako. Di naman ka pwede maguban-uban sa kuha. Dugay namang wala ta. Dawata ba nga unsay nagtabo sa imo ha? Di na ko madawat, love. Maong sundan ta ka. Muuban ko sa imuha. Sa mukha ni Moy. Dugay naman tami wala ba? Nung dili man niya dawaton unsay nagtabo sa muha. Mudagan ka ha. Mau lagi nang hindi na ko ganahan siya ba? Nag-istorya lang nakadali. Mawala na po siya. Unsay nawala? Kauban ako ba? Ay, lagi pwede lagi. Dugay naman tang wala. Di na ako gusto makita sa imo ha. Sa mukha ni Moy. Pre, kabalo ka. Pre. Grabe na kignawad-an din niya ba? Kanding manok, tabo, ugpante, nawala. Grabe po na pre. Oy, unsay kababalaghan. Kawat noon. Kanding, pabo, pante, gisabay og kuha. Kinsa may kawatan mo kuha na. Ikaw pre no? Panti. O basig manyakis guro. Pero wala mo ko na ilahan nga manyakis din sa tong lugar, pre. Kain na napugon mo pre. Wala man, pre. Mukha ni Moy. Ano sudah sandi be? Mukha dyan ni Moy. Diyan no? Yati nagchika nagsunod-sunod si Hao. Ala, walo pa, oy. Basig uyab niya. Basin no? Pero wala man lagi niya kitagad. Gini-gini kay mura padulong si John Rea ba? John! Uy, pre. Suman. Nasa mga pre. Mura may nahadlok. Gusto may di mahadlo ka na. Ano akong asawa, sigsusunod sa kuha. Ha? Asawa nito ni mo? Da, paserte sa buwang. Asawa pa nagsunod-sunod siya ha. Gani, kita gani nga. Kita pa mo sunod sa chika. Wag kita pansin na. Mao gani, kadating pagkabulo ka. Lagi? Wala mong gumukasabot sa kuha, pre. Dugay na nga tuwig, pre. Nga akong gikalimtan. Bitaw no? Na mga asawa? Atos tumboy ba? Bitaw pre, ano asawa ka nimo? Dugay na ginatuloy akong kalimtan, oh. Di ko gusto nga magkita, me. Na, ako pa nimo pre. Pilihan na pre. Bitaw kay mas gwapa pa ug mas sexy oh. Gwapa lagi nga sexy lagi, pre. Pero di ko ganahan na niya. Tay sabi. Ngano di mo naman sa gusto makita pre? Bitaw pre nga naman. Dugay na mo guna nga patay, pre. No ba? Loves ba? Ano, gusto niya. Oy, di ko niya gusto makitaan ba?